Niadto nakalabay nga adlaw Huwebes pitsa 25 ning bulan sa Hunyo gisaulog ang Arbor Day. Buti pasabot nga National Tree Planting Activities sa maong adlaw og nationwide kini. Og ang DNR Osamis nagpahigayon sa pagpananom og mga bakhaw sa baybayon nga bahin sa Barangay Melin Clarin, Misamis Occidental. Atol sa maong activity, misalmot sa maong kalihukan ang CAAP, Global Port, Santa Clara International Corporation, Bureau of Fire Protection, Nova Wood, PPE, Port Police, Barangay Official sa Melin Clarin, PNP Clarin, Lasal University ug ang DNR WPP. Target sa DNR ang 3,000 ka seedling sa bakhaw ang ilang matanom sa maong higayon ug dili mo minus sa 200 ka mga individual ang mi-participate sa maong kalihukan nga gikan sa nasyonal nga buhatan o mga private sector. Barangay Mielin, mananong taog 3,000 ka mangrove propagules. Ug ang magparticipate ni ini ang kasagaran yun nato nga aktibo nga mga partisipante. Ako nganlan ang Philippine Coast Guard, ang BGMP, ang Philippine Ports Authority, ang atong academe, Misamis University, De La Salle University, kaning pribado nga institution, Global Ports, kaning mga shipping companies, o uban pa nga gusto mo appeal ni ining activity. Even DXDD. Si Ma'am Elizabeth Grant sa DNR alang sa DXDD Radio Campana, ang radyo sa simbahan. WD45 Dudong Pergamento, muduyog si ika-75 nga jubileo sa simbahan sa Archdiocese sa Osamis Danag, Sarakbayan.